ah, si Ginoong Jesucristo gilansang dito sa cross, nagpatulo siya og dugo Amen. para atong mga sala iyahang bayaran. Mana ang pulong sa Ginoo Roma 2:8 nagaingon kay pinaagi sa pagtuon naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini ining buhat sanglit kini gasa sa Dios. Hallelujah. Karon Amen. ning anhime para dadon kining minsay sa Ginoo kay mao kini ni ang gasa kini sa Ginoo para sa mga mutuo, no? Sa ebanghelyo sa Ginoo. Mutuo ta nga si Jesus namatay sa cross ug ang iyahang dugo mao ra gi ibayad. Dili unsay atong nabuhat para sa Ginoo. Kundi Amen. unsay gibuhat sa Ginoo para nato. Hallelujah. Amen. Mana ingon ang Roma 19, maluwas ka kon ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Kaya kang mao ang Ginoo, ni pailalog ka sa iyahang pagkaginoo. Kaya pwede man nga kitang tanan nagtawag ni Jesus nga Ginoo. Ingon si Ginoong Hesus sa Mateus 7:21, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo. Makasulod sa kingharian sa langit. Amen. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan, matud pa ni Ginoong Hesus. Sa ato pa sa dihang Hallelujah. muingon ta nga si Jesus Ginoo, dili lang kay Ginoo siya para sa uban, kundi Ginoo pud nato. Amen. Ginoo nako, Hallelujah. Ginoo nimo. Og magisgot kag pagka-Ginoo ni Ginoong Hesus, ang imong kinabuhi, imong gipailalom ubos sa iyang pagkari. At ipasabot, mo andam kang mutuman kung unsay mensahe, unsay balaod, unsay kabubuton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Kung saan man to pagtuman, kinahanglan maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen. O di pwede nga di ta maminaw sa pulong sa Ginoo, no? Muna maabot ang sa katapusang mga adlaw, sa paghukom, naisilot ang Dios alang ni adtong mga tao nga kini ang wala na mati sa ebanghelyo sa Ginoo, no? Matud pa diri sa kining unang Tesalonika kining 1:9, matud pa niya dire sa ikaduhang Tesalonika 1:9, matud pa niya sugod ta sa 8, muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo. Unsay dadon ni Ginoong Hesus sa pagbalik? Nagdilaab ka kalayo. Nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala mo ila sa Dios. Hallelujah. Nya napoy mga tao nga niila sa Dios pero wala ni dawat sa maayong balita matud pa niya dire. Muani siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala mo ila sa Dios og ni adtong wala mo dawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Kuto ta nakaila nagsangpit og ngalan ni Hesus pero wala ta ning dawat, wala ta ning tuman sa maayong balita, no? Wala ta ning tuo sa maayong balita may tungod ni Ginoong Hesus. Ato pa niya dire, mag-anto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag o ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo o sa iyahang mahimayaong gahom. May tabo kini inig-abot niya ni atong adlaw aron pagdawat sa pagdaig gikan sa katawhan o sa pagpasidungog gikan sa tanan nga nagtuo. Amen. So katong mga nagtuo, iyahang pasidunggan, iyahang matud pa niya, kamo usab mahiuban kanila kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Katong ning tuo sa mensahe nga gisangyaw diri ni San Pablo nga nakasulat diri sa Biblia, mo to'y madala sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Pero katong tao nga dili mutuo sa gisulat sa Biblia, nga puto ra ingon nga mutuo ko Ginoo, mutuo ko ni San Pablo, mutuo ko ni San Pedro, pero wala ni tuo unsay gisulti ni San Pablo ug ni San Pedro. Kay ilang gidala nga mensahe mas kaluwasan. Subot ipasabot
Bisag nagtuo pa ta ni San Pedro, ni San Pablo, no? Kung wa ta na ni tuo unsa iyang gisulti, dili gyapon na siya pagtuo. Kung sa adlaw sa paghukom, matod pa mobalik si Ginoong Hesukristo, uban ang kalayo aron pagsilot intong mga tao. Wala Amen. ila. Amen. Apan anak kanindot kadtong misalig, no? Ug mituo kaniya, dili masilutan. Matod pa niya hatagan niya og ganti. Amen. So muna ang mensahe karon nga kaponon te, no? Kay ani, no? I believe na kini nga mensahe kung koto nato gyud madugay ta. Ato lang gamay lang nga tawag ani sumari sa mensahe nga katong tao di ay nga ning balibad sa ebanghelyo wala ni tuo kung unsay gisulat diri ni San Pablo ni San Pedro ni agom gid siya sa kaning kalayo katapusang adlaw. Hallelujah. Kaluwasan kaplagan ang diha kaniya kang Ginoong Hesus. Amen. Kanya dre kay wala na ilaing pangalan nga gihatag sa Dios diri sa kalibutan nga makaluwas ang pangalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen. Kung ipasabot, kung natay laing pangalan nga gitawag, panahon sa atong pag-ampo, dili ta maluwas. Kaya ingon siya walay laing pangalan nga makaluwas, ang pangalan ni Hesus lang. Amen. Hallelujah. Jesus, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundi moagi ka nako. Amen. So, Hallelujah. may usa lang ta sa amahan, kung moagi regit ka. Siya ra Dios. No? Ang atong Dios tuguan. Dili siya gusto nga naay sa tawag ani naay kahati siya sa atong pag-ila sa iya. Amen. Sige, so moto no atong mensahe karon nya aron ta maluwas. Siyempre ato ang kunon nga makasasala ta, ikaduha utuo ta nga si Jesus anak sa Dios, yang dugo mo gibayad sa itong mga sala. Then ato siyang paharion, ato siyang dawaton sulod sa itong kasing-kasing isip Ginoo. Okay? Dili lang manluluwas kundi dili Ginoo jud. Amen. Mupailalom ta sa paghari ni Ginoong Hesukristo. Sa dihang atong ila Jesus sa Ginoo, manay giingon ang gingharian sa Dios ming abot Dios imong kinabuhi. Amen. Ming abot dire sa Hallelujah. imong panimalay. So ana lang tayo ang mensahe. So imo bang daw paharion si Jesus sulod sa imong kinabuhi? Hay te. Dawaton ba nimo sa Ginoong Hesukristo? Imo bang imo bang paharion si Jesus sulod sa imong kinabuhi? Meaning ang Ginoo na maghari sa imong kinabuhi di na ang mga kaugalingon. May maghari sa imong kinabuhi kundi dili. Dios ita. Pero kuan kana balin lang kuan pabiling din ko pero og dunay mo sangyaw na mga lain tinuhuan respeto ra may maminaw ra may mura na ako Amen.